Dili unta nato pasagdan nga madaot ang atong mga gituuhan. Maayong adlaw mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Kini si Reverend Chyle, usa sa mga diakono sa Archdiocese of Cebu. Magdungan kita niining atong pagpamalandong sa pulong sa Dios. Usa ka ba sa mga pipila nga naghatag og inspirasyon ngadto sa uban? Usa ka ba sa pipila nga kanunay andam mo tabang sa mga nanginahanglan? Usa ka ba sa nahimong instrumento aron masayon ang kinabuhi sa uban? Mga igsuon, kitang tanan, gitawag nga mamahimong mga instrumento nga mutabang sa atuang isig katawo. Mao kini ang mensahe sa atong ebanghelyo karong adlaw. Nga kita mamahimo untang lamiang asin ug kahayag ngadto sa uban. Sayod ta nga ang asin usa-usab ka preservative aron dili madaot ang pagkaon. Hinaot nga sa atong pagpadayon, sa atong tagsa-tagsa, kamisyon, niining atong simbahan, dili unta nato pasagdan nga madaot ang atong mga gituuhan. Kay sa kadaghan na raba karon sa mga nagkalain-laing ideolohiya nga mga mitumaw aron kita linlangon layo sa kamatuoran. Let us help in preserving our teachings and let us protect it. Ang atong ebanghelyo nag-awhag usab kanato nga dili unta mawagtangan kita sa atong kaparat. Kini nagpunting sa atong kakugis sa pagtabang sa uban, nga dili unta nato itugot nga ang atong kaugalingon muhunong sa pagbuhat ug maayo alang sa atong isig katawo. Kay mao kini ang usa sa atong misyon isip magtotoo. Kay sa panahon nga maghigda-higda na lang ta, wala na tay buhaton, magpahayahay na lang ta ug di na mulingi sa uban, dili na kana sugo sa Dios, kun dili panlinlang sa yawa. Dili sa tanang panahon ang kaharuhay maayo. Kay kung kini makapahimulag na nato diha sa Ginoo, dili na kini subay sa pagbuhat nimo sa imong misyon niining kalibutan. Pingon usab ang atong ebanghelyo rong adlaw nga kita mamahimo unta nga kahayag sa uban. Ikaw nga naminaw karon, nahimo ka ba nga kahayag sa imong isig katawo? O basin ba hinuog nahimo kang iyang kangit-ngit? Naghatag ka ba og kalipay ngadto sa uban? O di ba kay ha, kasakit ang imong nahatag? Mga igsuon, mahimo unta kita nga kahayag. Dili unta kita musugot nga mahimo ta nga hinungdan sa mga kasakit sa uban. Atong supilon ang tagsa-tagsa nato ka mga bating kinaiya, aron dili kita mamahimong ilang kangit-ngit. Ilayo nato ang atong mga kaugalingon sa bisyo, sa pagka masukanon, sa pagka matinamayon, sa pagpanglibak, ug sa pagpanghusga sa atong isig katawo. Giawhag kita nga magdala og kalami ug kahayag sa ilang kinabuhi. Kini ang atong misyon. Kini ang angayan natong buhaton.